Mga igsoon diya sa toang kasinatian sa barangay, siyudad, probinsya o sa atong nasod, no? Matag karon og unya adunay mga resolusyon, adunay mga balaod nga himuon, no? Nga moagi sa hearing, moagi konsultasyon, no? Ug hangtod dunay panahon nga pag-implementar niini, dry run, no? Ug hangtod nga mahimo na gayud siya nga balaod. So nganong gihimo man siya aron magiyahan, no? Magiyahan ang katawhan aron adunay order. Pero kita kumusta man kung dunay mga resolution o adunay mga balaod, city ordinance, barangay ordinance, ana ba nga ang pagsunod niini? Kinasing-kasing ba kita nga nagsunod niini? So mao na siya dako nga pangutana mga igsoon, no? Sa itong Ebanghelyo karon ato makita ang panag si Jesus, ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balahon, no? Ug dinhi nakaibalo si Jesus sa tanan, no? Bisan ang gihunahuna sa uban iyang mahibaw-an, no? Ang gihunahuna sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Sa kanunay iyang gisaway ang mga Pariseo tungod kay grabe silang musaway ug mabaw ang ilang paghunahuna. Sila ang giya sa mga tao, yet layo sila sa mga panginahanglan sa mga tao. Ug giobligar ang mga tao sa pagsunod sa daghang mga balaod nga wala nila tumana. Nakita ni Jesus nga ang tao nanginahanglan nga iyahang matabangan. Although nakita niya ang iyang palibot nga daghang misaway, ilahang giusisa ang iyang mga pulong ug mga buhat, pero walay makapugong kaniya sa paghimo ug maayong buhat. Siguro mangutana kita sa itong kaugalingon, no? Kung atong mabati ang kabug-at sa mga nagtutok kanato o mga nagmaritis kanato, no? Makabalayon ba ako pagbansay sa buhat sa kaluoy regardless kung unsay ilang gihunahuna? Mga igsoon ang pagpakita og kaluoy ngadto sa tawo nga adunay kuyos nga kamot. Si Jesus nagpunting kanato ngadto sa paagi sa pagkabalaan. Dili lang ang pagsunod sa balaod ug paghimo og mga rituals. Sa pag-ayo sa tawo ni Jesus, nagtudlo kanato nga motubag sa tawag sa Ginoo sa paghimo og maayo ug pagluwas sa kinabuhi. Mangutana kita karon sa ato kagalingon, kumusta man ang akong pagsaulog sa adlawng Domingo o adlawng ipapahulay? Pagpuno ba sa kagalingon o pagtabag sa uban pinaagi sa kaluoy o gugma? May nagpalihog para sa katalingbanog pa.